So, may mong butag mga bade, karon bade is na ako padulong ko sa mga eskwela kay mga filmero ko first training nako, first day of training. So, karon bade is na ako diri sa padulong pa UC. So, naglakat taday ko bade kay sayo pa man. So, mo na ang mga ganan diri bade padulong sa UC. So mao ni diri badi ang amo agianan badi sa padulong sa UC. So okay badi, so nanako diri sa nanako diri sa UC mo na gawas di badi. So masulod ta badi, padung ta interest badi. Chip, mga chip. Okay badi, nakasulod ako badi. So maris ata diri badi sa quadrangle dapit badi kay unya pa man atong klase. So ngari sa ta kay naa pa may saktong oras. So sayo pa 6:33 sa Kabuntagon badi. Pinaday diri ang murag na kaning nag exercise badi mga ROTC officer. So mutan-aw ta sila badi. So badi sa mga mo first year college dai para dili kay mo makuan. So ako ikuan sa inyo silbitor kumo diri. Kani diri na part is kana dira is mao na ang ROTC office. So kung namoy mo kaning concern o kuan sa ROTC ngaral mo kay mo na lang opisina. O kana nga side badi, kana nga building is di building na badi. Basig malipat mo kana badi na usa is ay building. So kung may klase dra mo na di building. So padayon ta badi. Pero ang pinakadako nga building badi is mao gining ay building badi. Mo ni ang pinakadako ana. Nadas di building badi mo apply kag kanan company scholar na dira sa di building. So kaning mga I building badi diri ka mo bayad, na diri ang mo bayad magpa-enroll diri ka. Nya ang clinic badi tupad na badi nasa ground ang clinic. So atong tanawon badi kung napabay daghan tawo nga. So makita to badi na murag napagay mga estudyante na nagpahabol og pa-enroll badi sa second floor. Welcome to University of Cebu METC. So mo na badi bali na nata sa quadrangle badi. Ako pakita sa inyo badi. O, kung magpa-enroll ka badi kana sa di building badi sa dira sa I building badi second floor. So dira ra ka magpa-enroll badi. Dira exam. So kung mobayad mo ka badi is nakadira sa ground kani nga side dira. Diri dapit dira. Na dira. Clinic badi na dira. So mao siya badi ato ta sa asa ka badi nga ta dito sa kuan badi swimming pool dito nga dapit kay para kabisado kay mo. Kani diri badi is padulong ni siya sa seaside nga part badi. Season na padulong. So
So bali ba di is duha ni ka gym amo kani mo'y Abila Gym. So mao ginay una mga karaan na gym ba di. So naibago na gitukod rin na gym ba di is mo ni open lang siya ba di kani kan panduha na gym. Dira mi nagpractice ba di katong recognition day dira mi. So karon ba di is daghan day mga mut ko kay ba kung sa la cream ba ni o mga pero paminaw ko ba di may sa mga cream na ba di. So kani diri ba di nga kani tawag lag kana MV ungot ba di kani diri ba di mo siya sa sim na ng pamilya mga first year dira ka mo kuan sim first year makatry mo dira. So bali ba di nanako diri sa likod ba di. So nanako diri sa swimming pool. So mao na mong swimming pool ba di di mata pwede kasuod ba di kay gilakan pa man. So tuyok ta ba di kani diri ba di is mao ni ang kuan engine o sa mga marine engineering. So mao ni diri ba di dira sila mag practicum dagko kay mga makina ba di. Pero wa pa ko kasuod dira ba di kay kami dikman mi wa pa mi kasuod. So ba di kung wala may klase gani na doro kay seaside diri ba di kana da likod na seaside na pwede ra malakaw ba di. So kani ba di is padulong ni sa training center mao ni padung sa training center mo bali na ako sa likod ba di. Good morning mga badi, good morning. So ipakita na ko sa mga badi kay kani diri badi diri magpraktikum badi na mga training halimbawa mga BT. So diri na mo diri na usa nga swimming pool kani diri badi para mas mga estudyante kaning dako bali tulo ni kabuk swimming pool bali to pa dito sa senior high. So mao na siya badi pakita ko sa inyo kanang magpraktikum dira nga part o kaning swimming pool. So kani ba is mo na ni ang area sa training center. So mo na ba di so makita to na wala pa kayong tao isa iyo pa man. So kalang mga 7 na nakadiri kay 7:30 magsugod ang klase. So mo ni ang first day na mo karon sa klase ba di. So kaning part ba di is mo ni diri ang kanang fire bitaw kung tudloan mo kung unsay kuan sa fire procedure mo ni diri ang fire area tudloan mo ana ba di kay na may mga instructor. Ana ba di mo na ang training center ba di. So maura to ko ipakita sa inyo ba di. Sa God bless day ba di niya. Salamat po sa pagtanaw. Palihog ko like and share sa maong video ba di. Salamat.